What's up guys? So karong adlaw kay mulakaw ko kay magpalit kog shampoo ug conditioner sa akong buhok kay kaspag kay baya way ligo ay dili taw. Adto ko og liquor store kay nautdan kog beer nya Sabado man karon, nya Sabado ug Domingo mao man ang tig-inom na ko og beer. Nya para sad makakita mo kung unsa nga mga klase-klase nga baligya sa mga ilimnon diri sa US og makaibaw mo kung tagpila ang presyo sa mga ilimnon. So mulakaw na ko niya kita tataod-taod. O patay, naloko na taan ni. Saag ng karaho ay. Diha ka. So, abot ako dire. So, naog na ako kay para masuod na. So mao na siyang sold sa liquor store. So tanan ninyo makita diri mga alcohol except rabing alcohol, wala yung rabing alcohol diri. Kani nga aisle diri puro ni mga wines. So, tanan klase nga sa wines na diri except tuba. Kung di mo ko interested sa wine, arita sa beer nga section kay mao atong tuyog tumo. So mao ni siya ang beer section diri. So kaning area dere sa beers mo ni mga specialty. Pero pasabot ana mga flavored nga beers, so nana dere tanan niya mga low percentage po nilang alcohol. So para ni sa mga mahinang nilalang kaning mga beer. So atong hilig og mga fruity flavored nga mga beer, so mo ni siya mga klase sa beers ang naa dere. So kaning next section is mga domestic na beer ni sila. So tanan mga beers nga makita sa US o mapalit na dere. Like na mga Miller, Budweiser, Coors Light, Ultra, na dere mga kuan ba ni sila mga light beers o mga low percentage ang ilang alcohol. So para gyapon ni sa mga mahinang nilalang. Kaning mga beer dere. Corona, Tex, o nasa mga IPA, o mga lager, mga porter, mga pilsner na dire nga section. Kani nga section mo ni mga craft beers, so mga consider na ni sila nga mga high-end po na mga beers. So kay high-end man medyo pricey po na sila, medyo mas mahal. Pero worth it kahapon kay lami man sa mga beers. Kasagaran diri kay mga imported pod. So arinig mo sila makita. Kani nga section diri mo ni mga local nga mga beers or Minnesota nga mga beers. So mga high end sila a bit pricey. So sila mga paborito nga beer diri ang IPAs o mga Sterling brand. So, masipa kani sila kay mga tagas sila og mga alcohol percentage. Then tanaw to whiskey. Dere tanan klase sa whiskey dere. So mura siya nga parador. Pili lang ka. Single kuan ba ka malt
malt, scotch. Nasa spirits. So nadiri tanan. Dito sa atbang na dito mga vodka, gin, uban pa nga mga klase sa mga non-pod, cocktails, etc. So nga ni kadako ang liquor store diri. So, tanan mga alcohol sa inyong gusto na diri makita. Mao ni ako napalit nga mga beer. So natay sorted diri na siya kaning Axman. Kaning Axman kay $15 siya nya upat ra ka buok. Pating mahala niya kaning sorted kay mga around $20. So ana siya kamahal ang beer diri pero o lagi kailangan man sa mo inom panagsa, so palit kita. So sa inyo nakita dako kay ang liquor store dire, di para sa to ang ginagmay lang ba nya limited pod ang mga choices. So dire ang nakalahi po dire sa Amerika kay dili para sa to diha nga bisan asa pwede ka kapalit og mga beers or mga ilimnon. Dire is nag-dedicated nga store ba or shop para sa mga beer. So for actually naa sa mga grocery stores pero mga low percent ang ilang alcohol like 3%. So that means mga way lami. Nya kung ganahan ka mo palit og garantisado og kalidad nga mga ilimnon na madto jud kag liquor store kung na makadiri sa US. Kung nakabantay pod mo ang mga ilimnon diri sa US, particularly ang mga beers kay mahal. So ranging from I think $10 to $30. Depende na siya sa sizes sa box. So ang pinaka minimum diri is na 4 kabuok, na 8, na 12, na 24. I think 24 ang pinaka maximum sa boxes. So mo na siya. Mahal ang beer diri pero again, beer is life. So palit kita. Sa kadaghan pod sa choices diri is walay Red Horse. So unfortunately wala. Walay San Miguel, so walay Philippine nga mga beers dire. So mo na nga akong imnon diri is more on IPAs or ang klase sa beer kay kung ganahan mo og kanang lasa sa Red Horse nga medyo paiton, so for sure ganahan sad mo sa lasa sa IPA. Actually mas kuan pa siya, mas better pa siya. Yeah, bitter po siya. Munang lami ang IPA.